Hi guys, good morning. So guys, kanyang vlog ron guys. Di ako ron sa Sea of Clouds sa Danau. Yan ako sa babaw guys, padung na ko tungas. Hangat kayo guys. Nakakaho pa rin awon sa view diri sa Danau. Sumuha na siya guys. Huwag pagsidlak sa adlaw guys. Dito migi ka na itong ubos. Hangat kayo guys. Sumuha na ni guys. Ang Sea of Clouds. Hi guys, dahil na po sa Chocolate Hills. Balik na sad ko guys. Oh, maanik siya guys. Morning ang Chocolate Hills. Asa itong mga kauban? Bahala sila. Saka na ko guys. Tara.
Hi guys. Init kayo guys. Mong nagkuan ko guys. Tandong ko guys. Mura kong Muslim ron guys. Saka ko aning ang guys. Banta. Let's go.